bitaw to. Ay, nabitaw to so? Oo. Oh, lisensya na ikuha mo. Gas tagutog ko on. Oo, ko natag lisensya. Ibalik na to dire. Muta naman na. Tabaw na ka mo drive. Oo, race mi gato sa go-kart. Yo, homes, welcome to another vlog. Sa dilipat mo pa dayon. Roll intro. So, nata dire sa ako kart zone mabolo kay suway tag sakay-sakay tanang kanang kuha nila dira ano. Sakay-sakay tanang ilang mga drift car. Ano kit-on tamon saon ng mga pag unsay feeling sa mga racer ba kanang mga Formula 1 nga mga racer, di ba? Yeah, kamo ka mo drive na. Oo, oy, nang sabi sa pagpiyungan. Oh, so kayo drift pa. Yeah, drift pa. Drift pa. Patay. Glads 475 single seater nga plus 45 nga bala kaba. 500 tan nun. Oh, 100 pa na. Maliit na bagay. Hey, black team. Waynigo. Among ko. Waynigo kay Waynigo. Tayo na ba? Dala tayo mong Mercedes rin. Dapat magpahinay gud ta ba? Sila. Ha? Dapat magpahinay ta. Kaya Lagi. makabayad tag damages. Wala na insurance lang. Paabot namin sa mga turno, no? Sa mga turno. Abot ni sa mong form. Paabot mi sa mga turno. Okay, ako na itong kwan ba si Lewis Hamilton sa Mercedes-Benz ba? Ha? Lewis Hamilton sa Formula 1. In your dreams. Yan, ako navigator. Di ba, paminaw na ko ba kay kuwang dito kuwan ba kanang ang friction ba? Friction sa ligid ba? Wala man ano kanang ang sa inertia ba nalimot niya Tungod sa gravity, oy, Di na nausap. nalimot siya og compute sa inertia o kanang diha sa centrifugal force diha. Tungod sa gravity, di ada pita kay mura siya North Pole kusog kay mo pole ang gravity. Mga otok, gigamit sa mga otok ninyo no? Mitochondria. Lewis Hamilton. Ako navigator. No, navigator. First time ni mo lang. Ha? First time no? No, second time. Second time. Asa man ang imong mga pangpunban ana diha. Ang first ni kay kanira, mo ni ang imong accelerator, mo ni imong brake. Kani mo ni imong liko-liko.
Basta kay. Cool kay ba eh? Ha? Okay kayo. Ate kay Jesus ako kusugay sa. Gusto kay padagan Jesus. Ate kay buwang. Nadlok matay. Yay! Yay! Sabi na ko gatuan na to. Ang Katungkuan. okay, panabangan doy. Maabang na to dai. Mura mga furlong lang. Oh, kaduhati ka napsan. Mura mga furlong lang. Ate kay Jesus, asar to Jesus. Sugay pedagan. Ito naman daw eh. Sus, imo yung na-upsa ng kwan, sus. Ang Lewis Hamilton sa Mercedes-Benz. Isa may mga gidata, sus. Di man sa klaro. Isa. Nabitaw to? Nabitaw to, sus? Oh, Oh, lisensya, may kuwang may. gas gud koon. Oh, ko na taglisensya. Ibalik na to dire. Muta naman na. Tabaw na ka mo drive. Oo, race mi gato sa go-kart. Guys, by the way ba, namoy kailang nga mo kuan mo ayo o GoPro. Ang GoPro 7 good kay naguba. I mean, na kuanan to og kuan ba, na kuanan og nasudlan og tubig dagat. Pero wag giningon nga na nahumol gyud siya ba. I mean, nasudlan na siguro to ba. Kay wa mo ako maayo og close ang iyahang battery dapit ato paggamit nako ko na nga karon di na mo under. Pwede mo na maayo. Sayong ito ba? Morning pizza,